asin sunod. Kinahanglan ako, buhatan ako ni siya, wala pinsa ka minuto. Kay kung dili, naay mo abot nga dili mayo. Sa to, te? Te, makuya pa naman, te. Kung biyahe, te. Te! Diba? Nag-unsa ka, sir? Kaklaro ka nang nagtahi kong sinina. Ikaw na kung sama ka, no, purong-purong man ka. Init kay sa gawas. Kung init ka sa gawas, magdala-dala ng kandila. Ikan ko naghaling. Maghaling, oh. Mga basura dito. Nga kandila, di mo ihaling. Te, palihog kong palong na madarang kandila. Te, may palong nga, te. Lain di katanawon. Ang samang kati, uy. Ang dangi na, sir. O sa'yo, dangin nagtahiro ko baka nag-isi ang ilukan. Sama sa dagom, nga imong gitusok-tusok, sulod gawas, diya simsanina. Mura na siya espiritu. Naunsa man naging storya ni mo. Ti, asa man ka nakakuha, ana. Sa akong lula. Lula ni mo, unsa man na pamahiin, unsa di mo? Please lang, sir, please. Ang dangi lagi na. Baby. Sama na, ti, uy. Naka na lagi mga pamahiin. Ba mo na yung makadala og tigawan eh. Sir, nag-unsa ka. Paglaro ka ng ganig. Unsa man ang gikuha man mo nati. Isito yung kalag-kalag. Unsa sa bituyang kalagalag? Ayaw panilhi kay malas na. Sa malas na. Mugawas ang swerte. Naunsa na makati, dili ta makapanghinlo aning balay. Kinahanglan perminti ang swerte sa sulod, sir. Hantod ganos na man dita dili magsig panilhi gani. Humana lang ang kalag-kalag, sir. Ang kalagalag sa mukha si daning ati iba jud uy. Sa oras, sir. Sa mas tiba eh. Mas 12. Mas na para sa akong ritual. Si ritual. Uy, te. Uy, te, unsa man na? Asin, Usi asin, unsa man mo na asin? sa buwagan ko ng imong kadakan ko sa imong balay, kapag mo walang espiritu. Nonsa? Ang samukan ng ati iba, uy! Wala na kita ka panilhi, pag sige pa ang ugaw-ugaw! Uy, te, pagtaro na ko, te! Ay, nasa, dili, samo kay ka, tama na! Gari na po ka mabuta ko asin sunod! Sir, hawa diha. Kay dili ni mahuman ug nay magsamok-samok sa kong atubangan. Ayun na lagi, te! Undangin na yung mga ritual, te! Dili pwede! Sir, kinahanglan ako, buhatan ako ni siya, wala pinsa ka minuto. Kay kung dili, naay maabot nga dili mayo. Dili, te! Tama na na! Butang ng asin! Dili na ka pwede magsabog-sabog! Naunsa naman ka? Ikalintura ka? Wala, mandi ay! Ito, te! Hangin? Padung na sila. Magkakit sa mga gamit sila. Sa mga gamit, asam di ka magtunit eh! Sir, May muli ka na, wala ka umangkan! sila, sir. Walang kumuhaman, sir. Te, makuya pa naman, te! Diba? Ay, kung biyahe, te! Te! Kaya ni Steve Boy, nabanggap ko sila! Diba? Ay, mo sa dik! Ay, ubano sa dik, te! Ay, mukha litra makagbiya! Asa man na sila? Makuya ko sa imo, ha! Uy, unsa man mo ha? Mura mo ng aratol. Pre, paminaw pre, tuka te iba na espiritu. Espiritu. Asan mo mo totoo anak? Pre, ni kalit lamba ang sira. Sira ramanday amo ang hapit malangkat ang atok. Ha? Nga naman? Bagyo ba ano? Ikaw ba ta sa low pressure area dre niya hinungaw ni dre ah. Dili pre, di ko mo to. Unsaon nimo pag-explain bi nga nagdungag kapalong ang suga? Unsa day mo di ay nga na tumba pusti sa unahan. Sa ato pa? Burnout man. Unsa man mong duha oy? Wa magwitan-tan og balita ba? Ano nagud sa makadire? Mo ganin ato ko dre no kay laay ka sa balay. Burnout nya basig nagbinignit mo dre ba? Mangayo ko. Hayop ka talaga. Sa ato pa wala espiritu. Wala espiritu oy. Kisa man nitudlo si mo ana di ay. Wala kay mo pandamay ni sa tiba, nabanggap ako sa sira. Ang lula, manggol ning tinuhuan nga gitudlo sa kuha ba? Pandamay ning lulahan ni. Atoon ko nigmenteryo, be.